Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayo makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw ka na may galanga Sabado, pizza 4 na, buwan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon, natagantag pagtagad ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Bagyo nga naagawa sa Pilipinas nahimo ng usa ka super typhoon. Nahimutang kini 2,985 kilometros nga silangan sa Eastern Visayas og nagda kini og hangin nga 195 kilometros matag oras og unos nga 240 kilometros matag oras. Mosunod kini sa Pilipinas sa tunga-tungang bahin sa sunod nga semana. Straight to the point. Pagkakaron, less likely ang posibilidad nga mo landfall ang bagyo sa nasod. Straight to the point. Katanig pagtagad rubutaga mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka mall diha sa IT Park sa may apas ning Dakbayan sa Subo, nakadawat og bomb threat pinaagi sa social media nga mensahe pasado alas 4 na kagahapon sa hapon. Straight to the point. Naabdan og hapit alas 8 sa gabi. Human gideklarar sa kapulisan nga cleared na ang building og nitataw nga wa sila nakuha nga eksplosibo o bisan unsang hazardos nga butang sud sa maong building. Straight to the point. Mo ni problema ro nga mga panahon na may gala mo na uso maning social media mga kagalaan nga naa mag butang-butang kuno og threat din ha. Gitistingan gyud unsa mga higala ang capacity sa atong NBI, unsay capacity sa atong cybercrime unit sa kapulisan. Kay lisod man kay mga higala og dunay mag-threat sama sa nitabo sa Cebu Eastern College. Dunay ni post sa social media nga mamusil kuno o mga freshmen mga higala. Wa sila klase hinuon daykin nabungkag sila. Kay tungod sa pang-post, unya gisusi dito mga sukid tig paminaw. Gipabantayan og maayo kay uroy og tinuod ng maong nga post. Naunsa na ning kalakiharon. Nya karon lain na pod mahigala nag-post sa social media nga dunay bomba nga mobuto. Kini usa ni ka-testing. Unsa mga higala ang capacity sa atong NBI o sa atong cybercrime sa unit sa kapulisan pagsusi ining maong mga bomb threats. Straight to the point. So siho ni mga higala ang maong mga Facebook accounts unsa ang pagsusi ni masakpan kung kinsa ang tinuod nga naa sa likod niya ng maong mga Facebook accounts. Straight to the point. Mo na importante, aron nga mutagam. Ang nagpost ana, unsa man pag-ilas na nagpost ana, tan-awon nimo ang Facebook. Unya tan-awon ang Facebook account, makuha ba sa NBI or sa cybercrime unit sa kapulisan kinsa ang naa sa likod ana og kinsay nagpost ana. Mo na dakong pangutana kay kung once makuha na, masilutan may gila mo tagam na. Karon dili pa gani na makuha mga sugid tig paminaw sungugon kita ni indekin. Sungugon ta ini, Gantarig pagtagad rubutaga. Bisag kinsa na rin mo post din ha. Nya natural. Imo sa seryoso kasi bakog tinuod. Og dunay magpost-post karon mingon na naibomba na po sa may City Hall. Naibomba sa Capitol. Nya dili nimo masuta kung kinsay nagpost ana. Magsige na lang na kasamang ni store. Mga tawa lang siguro ng ubang nangumidya lang ng uban. Straight to the point. Pero natandog ang trabaho. So muna nga challenge ni sa NBI, challenge ni sa PNP Cybercrime Unit, unsay inyong capacity nga magukod taning mga tawhana? Unsay capacity nga mahibaw-an kinsay naa sa likod ini mao mga Facebook accounts? Straight to the point. Gipatuo mo to sa una nga naa ng SIM card registration law. Di na kuno basta-basta kay naa ng SIM card registration law. Naon sa grabe mangyapon mga higalang wa man mausab. Ni grabe pa man hinuon ning mga scammers karon.
Straight to the point. Natanig pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kagalaan Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña dili na madayon og resign sa iyang pwesto. Kini human ibasura sa konseho ang sugyot nga usbon ang orihinal nga ruta sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT project. Straight to the point. Gusto ni Tomas Osmeña mahigala Vice Mayor nga ibalik sa orihinal. Nagikan mahigala sa Bulacau padong sa Talamban. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin dito sa kauluhan, mga senador nagkaukos kagahapon sa pipila ka mga adlaw sa dili pang pagsugod sa impeachment trial. Kaya magsugod ang impeachment trial mahigala ni Vice Presidente Sara Duterte karon ng adlawng Lunes. Straight to the point. So samtang wa pa makasugod, nagkaukos na sila kagahapong adlaw. Nangandam na ang mga senator judges mahigala sa mahitabuon niya sa impeachment trial. Straight to the point. Ang ombudsman mahigala matod pa og dugang nga balita labot sa impeachment sa 6,000 ka mga pulis ang i-deploy karong Lunes palibot sa Senado alang sa pagsugod na sa impeachment trial. Straight to the point. Nakatanig pagtagad sab karong nga buntaga mga higala sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ombudsman ni dayon gyud sa pagpasaka og kasong plunder ngadto na sa Sandigang Bayan batok ni Senador Rodante Marcoleta. Straight to the Sa point. giingon na mahigala sa ombudsman nga karong simanaha ilang ipasaka gahapong adlaw ipasaka gyud mahigala sa ombudsman ngadto na sa Sandigang Bayan ang kaso batok ni Senador Rodante Marcoleta. Straight to the Og ang point. PNP CIDG na mahayag nga andam kining mo serve sa warrant of arrest batok ni Senador Marcolita kung i-release na kini sa Sandigang Bayan. Straight to the Kini point. uguban pang mga eskwentanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Shugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat. Straight to the point! Straight to the point, wala liko-liko, balita klaro.